Ang Baptist Church gitukod ni adtong 1609 by John Smith. Ang Baptist Church usa ka na ka Protestant denomination. So kung Protestant denomination, buti pasabot wala connection kang Kristo. So kung mingatag katinuuran or kamatuuran, matuang pangitaon, syempre ang tinuod na reliyon katong gitukod og Dios. Sa ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, iglesia gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. The rest of Hi, Ma'am Marites. So, gusto na ko nga maghatag og tubag sa imuhang tawag ini question kay nag PM ni sa tuang page ug nangutana mahitungod sa unsa man gid tinuod nga relihiyon. Kay naaman do siya sa gitawag og Baptist Church. Ang Baptist Church gitukod ni adtong 1609 by John Smith. Sabot pasabot, before 1609, wala pa'y giilang nga mga Baptist churches. Kanang ilahang claim nga ang pinakaunang member sa Baptist, St. John the Baptist, usa ka na kadakong bakak. Ngano man kay wala nagpasakop sa St. John the Baptist o Baptist Church. Kung ato ang tanaw ng kasaysayan, ang sektang pasakupan ni St. John the Baptist kanang gitawag og mga isines, dili ng Baptist Church, no. Ang Baptist Church usa ka na ka Protestant denomination. So kung Protestant denomination, buti pasabot wala connection kang Kristo. Kaya kang Ginoong Jesucristo natukod tuig 33 man niya kanang Baptist Church natukod sa mga around 1609. So, ang question kung unsa may tinuod nga relihiyon, secularly speaking, kung mingon tawag ining religion ng good, it refers to the denomination or it refers to a community or institution nga naay gitudlo nga gitawag og doktrina. So, kung yung katinuuran or kamatuuran, matuang pangitaon, syempre, ang tinuod na reliyon, katong gitukod og Diyos. Katong gitukod ni Ginoong Jesucristo. Kanang gitukod og tao, di na tinuod nga reliyon. So, kawalo man kumam nga na edukado ta, na atay gitawag og eskwelahan, ug di ba na mamakak ang kasaysayan god? Ang kasaysayan di na mamakak. Nga ang religion nga gitukod ni Ginoong Jesucristo existido aning kalibutan from the 1st century AD until now. And mas pinakamayo nga kamupod ang mutanaw or mubasa ni anang maong mga libro kay para at least inyo ang ma-counter research ba ug ma-counter ninyo ang argumento sa mga Katoliko nga nagprueba nga ang simbahang Katolika, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, iglesia gitukod sa tuang Ginoong Jesucristo. The rest of that dili na tinuod nga iglesia gitukod ni Kristo. Kanang giingon sa St. Matthew chapter 16 verse 18 that my church, I will build my church. That church, it refers only to the Catholic Church. Dili na refer sa Baptist Church, kay Baptist Church, man good ma'am, sa gitukod lang sa Amerika. Before 1609, wala pa Baptist. Nya kanang Baptist Church, man good mo, pinakadali nga magkatag-katag nga gitawag og mga pundok. Ngano man kay pag di ganyan magkasinabot, so may tabuan na iyahay ra po na silang tukod. So, muna ito na ko si mong pangutana ma'am, na ang tinuod nga reliyon mo ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana ug dili ng Baptist Church. Kay ang Baptist Church usa ka na kapundok, usa ka na ka iglesia nga gitukod og tawo from America.